Schooling na ta. Ma! Ito na, Ako Ma. na, me! Hoy, yung mga gamit ninyo. Ikaw na ma. Ay, dinin mo, buhangan mo, oy. Imong bag. Ikaw, oh, dili ka kabalo mo kuha pa. Bawalan ninyo, oh. Ako rin, ako. Tungaan ninyo nagtarong nga, tarong mong eskwela. Ako rin Di eh. mo magbinuang. Walang gad, kitang mama ba, kay itagaan itong biplok ba? Palang ka dito kitang mama. Lagi panlabay mo niyang gamit. Ano? Napatay biplok po. Schooling na ta. Tara! Tara, masih wala na sakyanan. Ta! Tara. Ito na, ma! Salamat sa biplok. Sakyanan diri ano. Dirita. Ay, kinabuhi ay. Yatag ni Mama Balon sa ko, pertir ang gamaya. Mingaw pa doon kayong lugaran ni. Tay pangayuan na ni. Kuya, kinabuhi ay. Ay, min kayo. Nagin ako mga amigo. Mansa man? Asa mo padulong? Ha? Asa mo padulong? Eskwela. School. Nakagikan mo ko sa inyong eskwelahan. Wala mo may klase dito. Kasi wala. Gikan ko sa inyong room ba? Kung gitanaw dito, wala may istra ni sulod. Ayaw! Ay tuya! Ay to! Nanti klase lagi kay. Naga Gusto ni. lang man tani. Mama! Gulong tanawan, nindot ito mga kuano. Hindi na lang. Mag-computer ta. Dili ko! Tara, na ba? Nakay balon? Tara! Ayaw! Sukon ta mama ba? Kita ka na balon no? Ay tilok! Dito ka nakaunon. Ayaw lagi uy! Ay, dito ra lagi na. Magtula ka to. Tagaan kay dulaan dito. Nakoy dulaan dito. Tara. Computer mo. Kaya hindi mga dula dito. Si mama! Tagaan kita biplok no eh, para maka-eskwela ta. Kira lagi na ang to. Makaguwang makunin mo. Tuyo ka sa kuha. Tara. Yung basukan ko ni mama. Hindi lagi. Kita uy. Kami sinsilyo dia. Silyo? Oh. Biplok ra may nakuha. Ako na sinsilyo. 15. Pila ka 15? Nginom sa tagbo. Tara. May tulo ka buko kung tag 5 lang. Ay, shooter call. Wala lang. Labi na. Ilawi lang dong. Nainit call? Lagi. Initon pa nato. Namias kwarta sa libre. Nadagan pa yung kwarta ng mga bataan. Mag-internet na tapos dali na mo. Amo na oy. Dali na mo. Ay, dara. Oh. Oh, teko. Drego. Teko. Eh, sinsilyo be. Bawaan niyo eh. Ay sige ni. Asa mo kumudulaan ni? Dali ka. Bay, kaya ko yung sinsilyo be. Ata piso ya. Hala. A few inches later. Kiatay, wala na ko'y time. Ano ko'y kwarta bay? Kami na be, ako na be. Ako na ni. Suyam. Yo. Oh, kuha kong kwarta. Kinsa man? Lagi lang na. Wala tayong time. Muli na ta. Dapat na mama ron. Muli na ta siya mabilin pa. Ako kay time, yahay kayo. Musar man kay na siya. Oo, tayo mo dako kayo. Kuha akong kwarta. Manguli na mo? Manguli na mo? Muli nami. Sige ha, tiwason lang sana ako na yung time. Salamat sa inyo ha. Salamat. Salamat. O, ugma na pod. Uli na may. Wala na mo. Sunod ko. Hanggang break out time. Oh, salamat kayo. Ta. Kuha ni mo na tanan ni Pasco balikan siya nimo. Akong ulo eh. One eternity later. Gusto naman ninyo pag-eskwela dito, anak. Okay na ma. Naminaw mo tarong sa iyong maestro. Inaw kayo oy. Niya, na may mga assignment. Murag na diya ma. Dong!